Ay, salamat. Ay, nakaimpas na ko sa kumutor. Grabe, tulog ka tuig inantusay. Chicks pa ko, pero impas yun. Reader pa. Palag 115, basta kay naka-FI lang. Kalami lang yun ng motor. Isag asa makabiyay yun ka. Grabe, ha? Aha. Ana si Johnny Boy. Karon timing yun. Kaya nagtrapo-trapo sa iyong motor. What? Ako nang hiramon. Kaya mo palit kog lamas. Swerte. Makamotor na yun ko karong adlaw. Uy! Nalapong burrito, no? Sa may tuyo ni Madrid sa kuha. Murag na ni tuyo ba? Taho! Taho! Matay aham ako kita anig mo palit ani akong taho bay. Wa pa jud ko nahalinan ba? Bisag isa. Di man siguro mangaon og taho diri ang dapita bay. Pero kinsa boy mo palit diri ang bukid man ni kaayo. Tanawon na nato sa unahan bay basig makakita tag mo palit ani ako ang taho. Do? Taho! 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 Palit mo! Di ko nitagdo ning tawana. Burit rin nagdaghan aning tawana. Naabot pa hip-hop pa. Oh no. Uy, si Johnny Boy. Ciao. Niundang sa pagtrapo sa iyong motorsiklo. Oh yeah. Oh, nakabantay siguro sa akong pagkagwapo. No escape ka, Johnny Boy. Ako na po kang hiraman karon og motorsiklo, bebe. Oh yes ha. Naadyo ni tuyo sa kuha ba? Sila ning tawana. Manghiram na po ni sa kuwag motor ba? Di ko na ipansinon pag muduol ni dire. Hey, Johnny Boy, my friend. What is going on around here? Ang hindi ako pinapansin ng aking kaibigan. Wapo! Wala, wapo. Johnny Boy, Manghiram na po ni sa kuwag motor ba? Kabalo naman ko unsay tuyo niya sa kuha. Motor man yun. Ay, maigo man yun ka sa kong jaba. Unsa naman po na tuyo dire sa kuha? wapo. Kaya pala naman kung sa'y tuyo na ko sa mga yes, baby. Ay, naana po na yung kamuang. Yeah. Gamit po na yung pagbot motor. No, baby. Nani ko dire, aron hiraman ang imong motorsiklo. Palit yung imong motor. Magkandagan-dagan ka bisa kasa. Johnny Boy, ito ko po bagong trapo. How? I like it, baby. Yung trip, ha? I Paano like po na it. ni mga akong motor ba? No! Don't touch me! Padyo ko nahalinan. Take it easy, baby. Uy! Nay duha ka tao. Kani, murag mahalinan na jud ko ani. Padyo ko nahalinan og taho karon murag mahalinan na jud ko. Atuon do na ko bi basig mangaon ang silag taho. Kay murag hangol man kay nig mga naong og taho. Atuon do na ko bi. Taho! Uy! Taho! no. Naitaho, boy. Namay na maligag taho, boy. Kalami sa taho. Wow, this is the moment I'm waiting for. Makahiram lang yung kong motorsiklo karon ni Johnny Boy. Mailad na po na ako ning kwanggol nga dako. Uy, Ima! Nanitaho, Ima. What? Gigutom na ko, Ima. Paborito na ko ng taho, Ima. Wala hinungdan nga. Napadako sa kutiyan, Ima. Ang taho. Grabe, instansya. Ima. Gamita pang motor, Ima. Na magkakipota. Wala, Ima. Ambe ang yabe, Johnny Boy. Ima, gigutom na gigutom, Ima. Oh, no! Ima. Kinaha, Ang taho. dalaw na na. Ima, ang taho. Boss, paliti ko ninyong taho, boss. Perting lamig nga agad ani akong taho, boss. Matilawan ninyo ni malimtan gyud ninyo inyong pangalan sigurado gyud na, boss. Siyempre ka, boss. Lamigin kayo na taho. Kabalo man ko, bisag wa pa ka na istorya, lami man yun na taho. What? Hima. Ay, napadugay-dugay, Hima. Kinaalang taho, doon na kayo ni Hima. Nakaw na, Hima. Nanasay man susi, Hima. Ay, taho. Ay, taho. Yes, Johnny Boy. Pagkalami sa taho. Relax lang diya. Karon, pandaron na ako motorsiklo.
Kay kuhaon na ko ang kwarta aron makakaon kag taho. Oh, yo. Bus, taxi na ko, bus. Kila may nagkikataho. Pagdali, bus. Kani akong kauban, bus. Magkuha pa ni kwarta. Taxi lang makabayad na gini. Bus, gutom na kay kubus ba? Unsa? Wala mo'y kwarta. Uy, dili, magsilbi na. Negosyo ni ako Kasto-kas yun ni. Kay malkansi jud ko ana. Mr. Taho, taxi lang na si Johnny Boy. Kay mo balik ra lagi ko. Magkuha ko kwarta, ay bayad sa imong taho. Ay dili magsilbi yun na. Unsaon na lang ni ako negosyo. Paabot lang. Sige na, Kay iba. buhat to na ko. Pagdali, ima. Sa ato pa magpaabot pa gyud ko ani. Sige, paaboton na ko na. Pagdali na, ima. Kigutom na kay ima. Larga na. Larga na. Sige. Paabot lang diyan, Mr. Taho. Ay, salamat. Salamat, bus. Imo na kong taksan. Balag magpaabot ka. Maabot lagi ni siya. Adto na ko, babo. One eternity later. Taksan ako ang tao. Dili gyud ta ka pili taksan diri ado. Ayaw. Maabot lagi ni siya. Sus, kato imong kauban ba dugay jud kayo. Gutom na kita ko. Ganyan ba? Kaya din. Kadali. Kating dugaya, dili na jud ko kapaabot nimo ani. Oh, no! 5 minutos na. Sus, muna na ko nimo, pasensya na jud kayo. Kay kani ako negosyo, dili ni magsilbi. Dira na jud kanyo, bahala na jud ka diri. Ima, kanugan mo, Ima. Tawag si Ima. Hoy! Beto! Good shot. Good shot yun. O na po ni ikang napulong na Ika na pulo na pud na. Yes! Sus, Oh, wow! sertihan nindot pa kayo. Suzuki! Akong motori uli na. Magura lang impasta, imo ba kong binuangan ba? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Pero hindi